Good morning 100 times Ma'am Jess og sa atong mga suking tigpaminaw base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast alas 3 sa kadlawon ang low pressure area gibana-bana base sa tanang available nga datos sa 260 km sidlakan sa Infanta, Quezon. Intertropical Convergence Zone ang nakaapekto sa Mindanao. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ. Posible ang flash floods o landslide tungod sa severe thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot ang mga bagyo nga adunay pagpanugdog og kilat ug pag-ulan. Taas ang posibilidad sa pag-ulan karong adlaw, hinuon hinay ang pag-ulan. Ang temperatura gilauman nga mag-usab-usab tali sa kasarangang init nga 29 degrees Celsius ug usa ka uyon nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:30 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini sa alas 6:06 sa sayong kagabion. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa itong makaigsunan nga nag-atang sa itong kadagatan, unang taob kaganang nakalabay ang alas 5:43 sa sayong kabuntagon. Unang hunas, unya sa alas 11:01 sa udto. Ikaduhang pagtaob, unya sa alas 4:07 sa hapon. Ug ang ikaduhang paghunas, unya sa alas 11:23 sa kagabion. Lakat sa panahon alang sa Yanong Balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.